Ayong buntag ninyong tanan. Kining hitabo sa tong ebanghelyo karon, usas labing makapatandog nga hitabo diha sa mga ebanghelyo. Usa ka babayi nga taga Kanaan mihangyo ni Jesus nga ayuhon ang iyang anak nga babayi nga giyawaan og nag-antos pag-ayo. O kini naitabo sa lugar sa mga dili Hudiyo. Kay ang Tiro og Sidon distrito sa mga pagano og mga hintil. Kung atong tanawon ang background, ang ilang background, ang taga Kanaan, ang taga Samaria og mga hintil walay maayong relasyon ngadto sa mga Hudiyo. Alang sa mga Hudiyo, ang ilang mga igsoon maura ang ilang isika Hudiyo o ang ilang pagtanaw sa mga dili Hudiyo, mga makasasala, mga dautan, kay wala man sila magsimba sa tinuod nga Dios. Bisan atong tanaawon diha sa ebanghelyo sa pagsugod ni Jesus sa pagpanangyaw o sa iyang misyon, iyang gipahimungnoan pag-ayo ang iyang mga tinun-an. Nga ang pagsangyaw, focus lamang sa nasod sa Israel o ngadto lamang sa mga Israelita. Apan din sa ebanghelyo o sa kababayi nga taga Kanaan, nagpakiluoy nga ayuhon ni Jesus ang iyang anak. O gani, wala siya tagdan ni Jesus. Unya giduol siya sa mga tinun-an aron papahuwaon kay gisabaan kaayo sila kaniya. Apan miduol hinuon ang babae kang Hesus miluhod og nagpakiluoy. Alang pod sa dugan natong kasayuran nga sa ilang kultura dili maayo nga ang babae muduol sa usa ka lalaki. Bisan kon kining mga Muslim diha sa Mindanao, wala gyud babaeng magduol-duol og mga lalaki. So mao na ilang kultura. Ilabi na sa usa ka rabay, usa ka magtutudlo. Kay ang babae niadtong panahona second class citizen. Walay tingog ang babae. Mura lang sila second class, no? Kanang ubos ra ang ilang pagtanaw. Sumuna nga murag osas dili maayong talan-awon sa mga Hudiyo ang pagduol sa ka babae ilabi na nga dili Hudiyo ngadto sa usa ka Hudiyo nga magtutudlo. Sumurag gilapas sa babae ang ilang kultura sa dihang miduol siya ni Hesus. Og dihay gisulti si Hesus nga murag sambingay di natong masabot nga gitawag ni Hesus ang babae og iro samtang ang mga Hudiyo gitawag niya mga anak sa Dios. Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak og ipakaon sa mga iro. Apan ang babae nakasabot og iya kining gidawat og sa dakong kamapaubsanon mitubag siya. Tinuod kana sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. O kining maong tubag nakahatag og advantage sa maong babae. Sanglit apil man gyud sa kaluwasan ang mga dili Hudiyo. Pero kinahanglang magpasakop usa sa ilang pundok human sa pagsangyaw ngadto sa mga Hudiyo. Ug mingon si Jesus, inday pagkadako sa imong pagsalig. Ug giayon ni Jesus ang iyang anak. Mga igsuon diha sa atong pagduol ni Kristo og pagkabot sa kaluwasan sama sa babae kinahanglan
nga murisgo pud ta sa atong kaugalingon. Muduol kita sa Ginoo diha sa pagkamapaubsanon ug sa dakong pagsalig, ubanan pud nato kaisog sama sa gihimo sa babae. Nga bisan kung giabog na siya sa mga tinun-an, mi-insistir gyud siya sa pagduol ni Hesus. Ug ang pulong ni Hesus dinhi sa ebanghelyo ngadto sa babae, dili pag-insulto, kundi pagsuway lamang. Unya kining mga pagsuway anaa pod ni kanato. Hinoon kita karon naka-advantage ta. Kay mga anak naman kita sa Dios tungod sa pagtuo o sa bunyag nga atong nadawat. O ang kaluwasan alang man gyud sa tanan. Wala nay Hudiyo o wala nay dili Hudiyo. Nga sa ato pa ang kamatayon ni Kristo sa cross alang sa tanang katawhan. Alang ni atong mutuo ug musunod sa kabubuton sa Dios. So wala nay Hudiyo, wala nay dili Hudiyo, wala nay babae, wala nay lalaki, wala nay tinuli, wala nay dili tinuli didto sa gingharian sa Dios. Ang ato lamang nga maningkamot ta nga magpabilin diha sa pagkaanak sa Dios pinaagi sa pagka masinugtanon.